verse 3 to 15. 2 Peter chapter 1 verses 3 to 15. Ang pagtulunan sa mga mensahe nga gihatag sa Ginoo kanato karon, nag-ingon diha nga pamatud-i ang imong pagkasumusunod. Pamatud-i ang imong pagkasumusunod. So, nana siya makita sa 2 Peter or ikaduhang Pedro, sulat ni Pedro, chapter 1, verses 3 to 15. Naana ba tang tanan? Paliog manindog ta pagbalik mga igsoon. Ningon diha pag ningon ang mga pulong sa Dios, ang iyang Dios nung gahom naghatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun pinaagi sa atong kahibalo mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya ug kaayo. Niining pagiha, iya kitang gihatagan sa bililhon ug dagkong mga gasa nga iyang gisaad. Pinaagi sa maong mga gasa, makalikay kamo sa makadaot nga mga kailibgon sa kalibutan ug makaambit sa Dios nung kinaiya. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang diha sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan og sa maayong pamatasan ang kaybalo sa kaybalo, sa pagpugong sa kaugalingon ang pagka-mainantuson ngadto sa pagka-mainantuson, ang pagka-Dios nun sa pagka-Dios nun, ang inigsuong pagmahal ngadto sa inigsuong pagmahal, ang gugma. Kini mao ang mga hiyas nga iyang gikinahanglan kun nagdagaya na kini diha kaninyo. Mahimo kamong madasigon o mapuslanon tungod sa inyong kahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Apan kadtong wala makabaton niini, buta, halap, og nakalimot siya nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Verse 10, busa, mga igsuon paningkamuti nga gayod, nga pamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag o pagkapinili sa Diyos. Kung buhaton ninyo kini, dili gayod kamo mapukan. Og niining pagiha, hatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug mangluluwas nga mao nga si Hesukristo. Tungod niini, kanunay akong nagpahinumdom kaninyo niining mga butanga, bisan tuod nasayod na kamo niini og nakasukad na pag-ayo diha sa kamatuoran nga inyong nadawat. Busa, nagtuo ako nga maayo gayud nga dasigon ko kamo pinaagis pagpahinumdom kaninyo niining mga butanga samtang buhi pa ako. Nasayod ako nga sa dili madugay mobiya na ako niining kinabuhia, sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, buhaton ko kutob sa akong mahimo aron inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kung mamatay na ako. Magampo ta. Salamat kayo Lord sa mga mensahe nga imong gihatag namo karong gabi una, ug salamat Lord sa mga pag-awit nga imong usab nga gidawat o Dios mong gipangayo karon nga himuon gyud nimo nga masabtan namo og ayo ning mga mensahe o Dios og kapamatud-an namo nga kami tinuod nga magtutuo diha kanimo. Salamat Amahan sa imong balang espiritu nga niya nagalihok sa among mga hunahuna og kasing-kasing, niya sa among taliwala. Nining mao nga dapit walay makasud nga iya sa kangit-ngit ang gahom sa kahayag, ang imong gahom o Dios niya sa uban kanamo. Salamat Lord sa tubag sa among pag-ampo. Madawat gyud namo ni pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among Dios ug mangluluwas. Amen. Amen. Manglingkod ta. So, kung atong tan-awon mga igsuon, mismo sa atong kaugalingon,
Na mga panahon nga mapakyas ta og makapangutana tang tinuod ba kong Kristohanon? Nganong nahimo man to nako? Nganong nahitabo man to? Nganong nabuhat man to nako? Nganong naingon ana man? Nganong ingon ani man? So naadyo yung mga panahon mga igsoon nga musantop na sa tong una-una, maabot na sa tong una-una makapangutana ta. And then ikaduha mga igsoon kanang magtan-aw ta sa atong isig ka Kristohanon. Mayon ta Kristohanon man pud na sila, Kristohanon man pud mi, Kristohanon man pud na siya. Pero makaingon ka nga pwede pa ba di ay? Okay pa ba di ay nga Kristohanon na ka, maghimo gyapon ka ana? No? Okay ba di ay na nga nag-angkon naman ka nga ni Kristo, nag-angkon na ka ni Kristo, nag-ingon naman kang sumusunod na ka ni Kristo, pero mahimo pa di na nimo. Di ba? So maabot gyud na nga pangutana. Mauna nga sa verse 10, tanawa ko na ang verse 10. Ang verse 10 mga igsoon, na ay conclusion nga gihatag si Apostol Pedro ngadto sa audience. Ningon siya pagsulti nga, paningkamuti gayud ninyo nga kapamatud-an ninyo ang iyong pagkakristohanon. Amen? Nganong kinahanglang paningkamutan kay mas dali og dili lisod ang pagbuhat sa mga butang nga buluhaton sa dili iya sa Dios. Og kasagaran ang mga butang nga iya sa Dios og kita usab nga iya sa Dios maglisod tag buhat. Munang naay word nga paningkamote. Kanang nas imong tapad na ikaw ra ba di ra ka maningkamot. Gikapoy na dili gid lamang tagaag panahon. O naluya or gikapoy, di po lamang maningkamot mo bangon. Di po lamang maningkamot mo basa. Di po lamang maningkamot mo ampo. Dili po lamang maningkamot ba? Na? Ug makasala, dili po maningkamot nga muduol sa Ginoo mga igpasaylo mo nang ningon si Lord ya paningkamote. Apilinig panagtiil. No? Paningkamote gayod nganuman. Tungod kay sa kapanahunan sa mga apostoles, paminaw mog ayo. Sa kapanahunan sa mga apostoles, sila mismo nga mga overseers sa mga churches nga ilaha nga gina-pioneer, nakita nila nga dagang mga Kristohanong mini. Dagang mga magtotoo nga mini. O nang word nga mini, kabalo mo kung sana. Piki, sa English, fake. Na? Munang ningon si Paul nga paningkamuti na masubay na nato kinsa ni sila nga mga mini nga mga magtotoo. Mga mini nga mga Kristohanon, mga kunyari pinili pero wala nagkinabuhi. I mean, siguro po posibilidad po nga pinili ni sila sa Ginoo pero wala sila nagkinabuhi nga pinili. Amen? No? For example, ang posisyon nga pagka-mayor, gipili man na siya sa katawhan. Pero wala siya ni function as mayor. Nasabtan mo? Lord, tabangin taon ko anin, Lord. Wala ni function ba? So, ikaw ako, gipili ta sa Ginoo, ingon, aron iyang nga katawhan, tinawag ta niya, pero siguroon natong kapamatud-an nato nga iya ta sa Dios. Nganuman, naamay siging gaakyos. Naaman dayon ning tingog sa palibot mo yung, munay mga Kristyan, munay Kristohanon. So dili unta na mabuhian ang pinulungan nga mo yung munay Kristyan, kung napamatud-an pa nato ang atong pagkakristohanon. Kung wa pa unta ni nangadto sa lapas, nada nangadto lapas. Nya, before siya maingon ani nga conclusion man busa. Therefore, before siya ni sulti ana, duna siya gipangisgutan unsay angayang huptan ni ining mga iya sa Dios. Na pangutanan na siya mutapad kay basig dili ba ina iya po ka sa Ginoo. Klaro po na. Taro nga ba? Iya po ka sa Ginoo. Ningon siya sa verse 3 ang iyang Dios nung gahom. Dera ha? Kay
Kinira bang mga mini nga Kristohanon, muingor ko ni, tawa ramang God ta. Kasi nag-ingong unggoy. Dili lagi ka mo excuse og tawo ramang gyud ta, kay ang iya sa Dios na ay Dios nung gahom. Na ay Dios nung gahom, nga gihatag kanato sa tanan tang gikinahanglan alang sa pagkinabuhi nga Dios nun. Pinaagi sa atong kahibalo, mahitungod kaniya nga nagtawag kanato aron makaambit kita sa iyang himaya og kaayo. So, unsa daw? Ang Dios nun nga gahom, ang atong kahibalo mahitungod kang Kristo. Ang atong kahibalo mahitungod kang Kristo. Giunsa man nato pag-angkon kining maong kahibalo, basa lagi ta, maminaw lagi gyud ta. Wara po tayo basa-basa. So, ang atong nabasahan may gahom na. Ang mga pulong sa Dios nga atong nadungog, maunay atong kagahom nga makalikay ta sa mga buhat nga iya pa sa mga talamayon or mga butang nga wa pa kaymot isa Dios. Nakasinabot pala kita. Nag-focus lagi tag paminaw. Amen. Ningon siya. Okay. So, ang maong paghupot ni anang maong Dios nun nga kaalam, maora na siya'y paagi. Ningon ng verse 4, ni ining paagi ha. Iya kitang gihatagan sa bililhon og dagkong mga gasa nga iyang gisaad. So daghan man ni siyang mga saad. Kamo ba wala na gyud mo nagatanaw sa mga saad sa Ginoo diha sa iyang mga pulong? Nakoy i-challenge sa inyo ha. Palit mag filter pen, ako sab maghimo niya ko ani. Nya pagsulat mo mga promise ibutang sa inyong karto. Pag na-memorize ninyo, ilisin na puglain, di ba? O sa imong CR. Ha, naabot na CR. Ang pultahan bitaw, while gahulat ka ba mahuman? Na? Grabe po na naabot na gudpod sa CR, no? Sa inyong mga dingding. Dugay na kayo itong nipilit sa dingding. Wa paghapon mo na memorize. Siya may purpose, gabutang-butang ka to. So, tungod ni ining maong mga gasa. Sa verse 5, dingon siya, tungod ni ini, paningkamot. Now, kung imong tan-awon mga igsoon, dunay duha ka word dinhi nga nagbalik-balik sa Bisaya kining paningkamot, paningkamot. So naapod day ato ang himuon, di ra pud ta kay Lord. Naloitan ka. Kanang word nga paningkamot mga igsoon, naa man kay effort anak nga himuon. Ingon siya nga paningkamot nga ikadugang sa inyong pagtuo. Ang maayong pamatasan ug sa maayong pamatasan. Unsa may gipasabot ani? Dili ka makontento ba nga? Okay naman ko. Duga nga pa na. Kana nga okay. Duha ka okay ra gina. No? So, kung nahuptan na nimo ang maayong pamatasan, duga nga panag maayong pamatasan. It means nga i-improve siya. Unya na pailain. Ang kahibalo sa kahibalo. Na kay nakatunan, dugangan pag yun nimo. Balik-balik, nalaman na nga wali. Oy. Kanunay, nalaman na. Na familiar na nimo ayo ba? Wala ka na ibaw. Nga kung magbalik-balik, mas napahinumduman. Hinoon kag ayo, di noon ka makalimot dayon. Tama? So, ang kaibalo, dugangan po kaibalo. Ang pagpugong sa kaugalingon, ngadtos pagpugong sa kaugalingon, kay kaingon magkagsakto na ni, na ko'y self-control. Pero pag abot is unahan, napuno na gyud ka. Di ba? So kulang pa jud siya. Tama? Then pagka mainantuson, ngadtos pagka mainantuson. Ngano man, tungod kay nagantos ka karon tungod anang problema ha, wa ka kabalo sa umaabot, mas bugat pa ang problema ang moabot. Munang kung na kay pagka mainantuson, dubliha. No? Lord, padayon na tada. Sa verse 7, ningon siya nga, pagka mainantuson, ngadtos pagka mainantuson, pagka Diyos nun, ngadtos pagka Diyos nun, dugangan pag yun mo, yung pagka Diyos nun. Amen? Now, nganong kinahanglan nga ang pagka Diyos nun, dugangan pagka Diyos nun, ang pagka mahigugmaon, dugangan pagka mahigugmaon, ang pagka magtotoo, dugangan pagka magtotoo, ang kadasig, dugangan kadasig. Ngano man, tungod kay ang kaalam mga igsuon sa Kristohanon usahay mapalpak.
ang iyang kaayo, ang iyang pagkamatarong, nadugangan na hinuog garbo. Kamo, di na ganun mga langit, kaya nagpabaksin na mo. Di ba? Kaysa itong istorya kaganina na dito sa LTO. Sa amon church, di yun may musugot na yung musimbang na baksinan. Grabe, no na po siguro na ilang langit. No? Kadi man puta na, o pananglit, mga langit, di ta magkita dito, kaya lahi, sila naman dyan ko na insakto. Basig na po na ilang langit, no? Unsa ba lain? Nang pagkamatarong na dugangan o garbo mo nang na-self-righteous. Di na masayop. Sa pamailain mga igsoon. Kanang, no? Inigsuong pagmahal, ngadtos, dugangan pagyapon nimo dublion, inigsuong pagmahal, og mao na ang gugma. Inigsuon nga pagmahal, magbantay mo ani. Kamo mga batanon paminawa gud migayo. Sige, kaning yung panahon karon nga grabe ka kilig kigtaman, magminyo na mo, mura na mo magsuon. Tinod bitaw. Mura nang magsuon, mag-uban. Lahi na tong sa una ba nga marag pina-espesyal kayo siya nimo, ikaw pod pina-espesyal kayo niya. Karon pareho namong espesyal. Padugangan eh. So pamailain na ni. So kay kung muhunong nakadiha kanang imong kadasig og diha na lang na kutob. Na? Unsa man to na ngalan anang ingana nga nang niaksog sa ka dayong ingana? Sa ngalan na? Talampas? Ha? Talampas. Sunod ana, bulusok mo na. So dili siya muhunong, magkasaka siya bitaw. Bisan ako nga magwalali, sige kog ampos Ginoo nga Lord. Bagong wisdom na por Ginoo. Tagay, giyahi po ko, magtunlo ko. Kaya di man pwedeng maura gihapon. Talampas may tawag ana. Ano nga yan sa English? Plato? Oh. Ha? Tabangi in taong ko ninyo. Oy, nadi na lang nako English na. Dili pwede nga ingana ang atuang pagpangalagad sa Diyos. So, kanunay siyang dugangan, kanunay siyang dugangan. Gani, kung imong basahon ang Matthew 25, niingon dito nga may 5 kadanghag nga babaeng nahutdan og lana sa ilang mga suga. Ngano man to? Kay wala na dugangi. Ang imong kadasig karon kung di nimo na sugnuran, di nimo na dugangan, magkaurot, magkaluya, magkahurot, magkaluya. Ang imong pagka-Diyos nun karon kung di nimo na dugangan, na Diyos nun, iwanon o gamay. Maginoo pero medyo bastos, ingon mo to sa padugangan, padugangan, padugangan. O nya, ningon ang verse 8, kini mao ang mga hiyas nga inyong gikinahanglan. Mao to ang mga hiyas nga atong gikinahanglan. Unsa man to nga hiyas? Kato lagi pagka may gugmaon, sa pagka may gugmaon kato tanan. Ningon dire, kini mao ang inyong hiyas nga gikinahanglan. Kon nagdagaya na kini diha kaninyo to kung nagdagaya na ni. Muangkon baka mga igsuon nga usahay ang atong kasing-kasing nidagaya sa kaguol? Nga atong kasing-kasing nadato sa kasakit? Nga dili man na langit nun nga hiyas, kaya ang langit nun nga hiyas, katong mga atong gipangisgutan, unsa man to, pagka-Diyos nun. Langit nun nga kaalam, matarong nga pamatasan. Mao man to. Nya ningon siya kung nidagaya na kini sa tupa. Pwede di ay nga sa tong kasing-kasing dili di ta madagayaon aning mga butanga. Kay nahimo noon tang dagaya sa kabalaka. Kung kana kaning word nga dagaya kanang buhong daghan kayo. So ningon si Apostol Pedro, kung dagaya na kini diha kaninyo, mahimo kamong madasigon. Ang rason di ay maluyat ang mga igsuon kay kining mga
pamatasana, kining mga gasa sa espirituhanon mga igsuon nga gihatag sa Dios, wala nato gihimong nidagaya. Kabalo ka ang imong kadasig, sugnuran ganin ang imo kanunay sa mga saad sa Dios, sa mga pulong sa Ginoo. Mas mudagaya tana mga igsuon. Unya ningon diha og mapuslanon tungod sa inyong kahibalo, may tungod sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang kay mga tao nga expert ba? Daghang kay silang nabalaan. Pero walay kahibalo diha ni Kristo, pangutan-on og kinsay gilawog ngadto sa mga leon. Muingon dayong si Abraham. Mangutana na pod og kinsay naghimo sa arka. Manapog si Moses. Kay dili dagaya sa kahibalo ba? Ang verse 9 na ingon, apan kadtong wala makabaton ni ini. Tuan na, mga Kristohanon gisultian ha. Mga Kristohanon gisultian, mga magtotoo ang gisultian. Apan kadtong wala magbaton ni ini. Unsa man to? Kadtong mga gihisgutan na to. Buta o halap, nakalimot siya. Nga gipasaylo na ang iyang mga sala. Tanawar ko ni. Mga Kristohanon na ni, kay nakadawat naman ni sa Ginoong Hesus. Nya kadtong nidawat sa Ginoong Hesus, ni Ginoong Hesukristo, gipasaylo naman sa ilang mga sala. Naagyod lagi. Nasakpan gyud lagi nato nga naa day Kristohanon nga buta og halap. Nga naman, wala man siya nakahupot aning mga langit nun nga mga gasa o mga kamatuoran. Tanawa ka sa una o karon nga nakas Ginoo, na ay kausaban no. Ang uban nga wala nag-amen, wa ra gyud nga usab. Di ko po na mayngog o sa ka bang na usab na dayon ka. No? Hinay-hinay mong kanibiyang pulong sa Ginoo, martilyo ni, tigib ni, gabas ni, atsa ni, sapsapan gyud ka kanunay ani. Amen? Unya, ang iyang buhaton, ang buhaton sa pulong diha nimo, sapsapan ka, purmahon ka, mahimo kang mabalik ka sa original nimong dagway. Unsa may original natong dagway ningon ang Genesis? Gibuhat ta sama sa dagway sa Dios. Unsa man siya, matarong, may gugmaon, ay ang pagkabalaan. So ang pulong sa Dios, kanon ka, kanang usitaw ka na, hinluan ka, tigibon ka, putlan, unsa pay na diha nimo. Hangtod nga mahibalik tas original na to nga itsura nga mao ang pagkaliwat sa Dios. So, ang gikinahanglan mga igsuon, mao nga masabtan na to nga ang trabaho sa pulong sa Dios, una, kadtong hulmahon ka. Nga mahibalik ka ngadto sa panagway sa imong magbubuhat. Image and likeness. Ikaduhang trabaho sa pulong sa Dios, kadtong imong matarong maayong pamatasan, ang imong langit nung kaibalo, ang imong pagka-Diyos nun, ang imong pagkamahigugmaon, ug uban pa, kadto, mauto siya'y palambuon, ug maunay trabaho sa pulong sa Diyos. Di gyud ka maglambo, kung wa kay pulong sa Ginoo. Dili gina mahitabo. Mudaghan lang ning atong uban. Mulambo tingali atong kasinatian ibabaw sa yuta. Pero wala kay pulong sa Ginoo, dili ka maglambo. Dili gyud na. Tan-awang verse 10, atong gisgutan kaniya, busa, ningon siya, busa mga igsuon. Paningkamot gayud nga kapamatud-an ninyo ang inyong pagkatinawag og pagkapinili sa Dios. Kung buhaton ninyo kini, dili gayud kamo mapukan. Nagpray ta nga, Lord, ligoon ako, Lord. Pero wala nato gibuhat ang unsay gisugo sa Ginoo. Ang pagbuhat sa unsay gipangsulti ni Lord, dinhi siya mga pulong, mao ni ang makapalig-on nato nga di ta mapukan. Napukan tarong adlaw, bangon ta. Kay ugma pukanon na puntag suway. Pukan gyapon ta ugma, watay pulong sa Ginoo. Verse 11. Niining pagihahatagan kamo sa hingpit nga katungod sa pagsulod sa walay katapusang gingharian sa atong Ginoo ug mangluluwas nga si Hesukristo. Kinsay atong mangluluwas? Hesukristo. Daghan na sila mga mangluluwas ning uban. Daghang gipanawag. Kaluyin taon kami, luwasa kami. No? Kisa may inyong Savior ganina mga estudyante sa inyong exam? Tapad?
Ano po ni si pastor, timing pag unang exam, ugma. Guyaw-yaw ning uban. Basta para sa Ginoo, ayan na lang, yaw. Verse 12, tungod niini, kanunay akong magpahinumdom kaninyo. Niining mga butanga, bisan tuod na sayod na kamo niini. Kanang ini bagbasa sa Bible, hanapod, Mateo na pod. Kanunay ragyon ng Mateo 5, bulahan. Kanunay ragyon ng Mateo, familiar na kayo. Kabalo naman ko, anak. Nagwali ko dito sa namatyan, ngay kadulag baraha mga igsuon nga, kabalo na may anak, kalit o gingon na na. Nangutan na kung nahibalo na kagwa pa. Kabalo na may anak, nagkalit. So, bisan tuod na sayod na ta. Bisan pa siguro, nabasa na nimo, ang ako ang goal every year na mahuman dyan ako ang Bible. So kung mag-edad ko 80, ako nus mo ko gasugod. No? Sinuibi na may akong edad gabasag Bible. Every year na ko na humanon. So kung kanus ako kutob, adto na ko na. Ngayon nga naman, bisan pag kanunay na nimo nang gabasa, labas kanunay ang mga revelation ni Lord. Di pa pud gani nimo na ma-familiar tanan. In case na magpangutanan nimo, satisfy sila, tagbaw sila sa imong tubag. Di ra ka mo ingon, naman sa Bible, Brad. Tagbaw sila, og na mangutanan nimo, Brad, ngano lagi mo nga dili naman mo mukuan? Brad, sige Brad. Naana siya makita sa kuan, nag-ingon diha, nya makitaan po na diha. Kay sige man imong gibalik-balik. Nya, pulong ni sa Ginoo, Brad. Muna nga, ako lang pod ni nga gisunod kay kasuguan ni sa Ginoo. Na po na nimo musunod ka ani or palahutay gyapon ka anang nahibaw na kang di. Nga na lang. So sa unsang paagi nga mahimo na to ng mga igsuon, nag-uswag ta sa atong kahibalo diha sa Dios. So kanunay tang pahinumduman. No? Magigda ka imong una-unaan pila baka memory verse ako May na lang untag na usa. Maulaw buta ana. Oy, Kristohanon taon nya watay verse. No? Tungod ni ini kanunay ako magpahinumdom. Kanunay balik-balikon. Bisan ako mga igsuon every time nga na ako'y wali, moingon jud ko basahag yun in taon ang Biblia. O wa pag yun kay Biblia tagaan lagi kag Biblia kay importante kayong pulong sa Ginoo, basahag yun ang Biblia. So, ningon diha, nga bisan tuod, nasayod na kamo niini, ug nakasukad na pag-ayo sa ato pa, iyang gisulti nga, ligo na mo, nakasukad na mo ayo, pero painumduman gyapon mo nako. So, walay hunong ang pagdawat nato og mga pagbadlong og mga pagtudlo. Bisag makaingon natang ligon na kung pagkakristohanon. Nga naman, mabot man ang time nga dawa nakakabalo ko sa imong buhaton. Naglibog na ka, o sa'yo magunahuna pa dyan ka, tinuod bakang naiginoo. Sa verse 13, ingon siya busa, nagtuo ako nga maayo gayud, nga dasigon ko kamo pinaagi sa unsaman. Wala gipasabot nga nasayod na kaana, wa na ka nakinahanglang makadungog pa ana. Amen? Kaya ang pulong sa Diyos, bisag na memorize na nimo, need gihapon kang sultian, ana. Kaya nga no, ang pagpahinumdom makapadasig. Amen? Kabalo mo kung sa'yo makapaluya, sige, taghinumdom sa atong mga sayop. O kamo mga bana, yung pahinumduman yung sayop yung mga asawa, ay, yung mga ngani. Luya siya ditsoy. Ikaw po asawa, ikaw ba na, ngani ka sa una. Naluya. Pero pulong sa Ginoo mo ipahinumdum ana. No? Banat ikaw, pero igsuon tadias Ginoo. Unang paminaw, Brad. Sultian ka na ko, Brad. Numinaw, balagi mo diya. So,
Nagtuo ako nga maayo gayud nga dasigon ko kamo pinaagis pagpahinumdom kaninyo niining mga butang nga samtang buhi pa ako. Mura na lagi di na buhi na nasi mundoon. Samtang buhi pa ta. Mag-share tas pulong sa Dios, magpahinumdom ta, magpa-kwanta. Sa verse 14, nasayod ako nga dili madugay mobiya na ako niining kinabuhi na si Pedro kabalo na gyud siyang hapit na siya ipapatay. Sumala sa gipadayag kanako sa atong Ginoong Hesus Kristo. Busa, buhaton ko kutob sa akong mahimo. Kaniba? Kanabang kutob sa akong maabot, ingon siya. Aron, inyong mahinumduman kanunay kining mga butanga kung mamatay na ako. Unsa may mga amahan, mga amahan o ginahan, unsay kanunay ninyong isulti sa inyong mga anak? Sultian mo na kog example. Ang among ginikanan, ang kanunay nilang isulti sa mga gagmay pa mi, muingon sila. Kinahanglang magkat-on mog trabaho. Kung magpuyo mog lain nga balay, kinahanglan nga maog ninyong panghimuon, di na mo magpasugo mo ni. Kay kung kaming mga ginikanan ninyo, mga matay og kalit, kinsa may mo papuyo ninyo kung tapulan mo. Nga na, kanunay, gisulti, balik-balik ba? No? Mga anak, kung sa kayo gipahinumdum kanunay sa inyong mga ginikanan da ninyo. Wala kay pulos! Uli na kakaon! Nga na, no? Muna'y kanunay, gibalik-balik o gipahinumdum? Munang, kita usab, mga leader, mga ginikanan, makahibalo tag unsay atong kanunay isulti sa atong mga anak, mga igsuon. Nakuha na to? Nasabtan na to, mga igsuon? So, ato tani, Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, mga igsuon, nag-ministry usab sila sa dapit nga gitawag og Kreta. Nya kining maong dapit, mga igsuon, wala pa nahuman ang gibuhaton ani tungod kay may mga lungsod pa man nga butanganan og mga magwalali, mga leader. Now karon si Apostol Pablo dili naman pod mahimo nga diha siya magpundo kay daghan pa man kayog misyon. Iyang gitawag si Tito. Iyang gipanawagan si Tito. Kani si Tito mo ni ilang gibutang gibilin dito sa Kreta. Si Titus na siya sa English. Unya iyang gipaymangnuan nga magligdong gyud ka, magligon gyud ka. Barugan gyud nimo imong pagkakristohanon, mubarog gyud ka diha sa kaalam. Unya pagpili unya og mga leader Tito, ibutang sa mga nagkalain-lain nga taon. Kay taon to taon man tong kuan ani. For example, sa Bohol na dito ay nakabutang nga apostoles, ang maong apostoles mag-select siya leader para sa mga 43 ka taon. Example lang na siya. So mo ni nitabo ani. Iyang gitawag. Unsa kay nahimong problema ni Tito o nahimong problema sa mga Kristohanon sa Kreta? For the sake sa ato nga time mga igsuon akong isulti ni, daghang mga mini nga mga magtotoo niining maong dapit. Unya, gusto nila nga ang ilahang ang pagtulunan sa tawo nga dili gikan mismo sa kaalam nga gihatag diha kang Kristo, maoy mapatuman sa Kristohanon nga katilingban aning Kreta. Muning si Titus gisugo nga Titus, pangbadlungan ni sila. Tulira ni sila, sultiin ni sila. Nga naman, strong kayo sila. Kabantay mo ang mga Hudyo, paminaw. Ang mga Hudyo na sila ay tulumanon nga mga balaod. Pag-abot na sa mga kining nianhi na si Kristo, ang katumanan mauna ni Kristo. So ang mga Kristohanon, ato na ni Kristo magsunod. Dili na sa gipatuman nga mga balaod nga ang uban ginawa ra sa tawo. Amen? Now, sa panahon ni Jesus, mao po ni ang problema. Pag wala na si Jesus, mga apostoles na, nagka-problema gyapon susama niini, ug mao ni ang problema dito sa Kreta. Nga gusto nila nga ang mga nituo na ni Kristo ug mosunod na ni Kristo,
mahibalik sila sa daang mga pagtulunan. Munang pagbantay gid mo kay base dugay na tagpaminaw pulong sa Dios, dugay ra ta na Kristohanon, mosunod ra gyapon tas mga pagtulunan sa mga ignorantes kaalam nga walay pulong sa Dios sa kinabuhi. Nga imbes unta kita maoy mugiya kay kita na nasayod sa kamatuoran, kita pa hinuoy magpaanod nila, magbantay ta ani. So gibadlong ang problema pagyod kay nakita diha sa mga Kristohanon, ilabi na sa mga kining mga Hudyo nga nahimong Kristohanon pero gusto nila nga dadon ning mga Kristohanon ngadto sa balaod og dili na sa pagsunod kang Kristo. Balik na sa mga pagtulunan kaniadto. Muni ang problema. Unya kini sila nga mga tawhana masakpan pagyod sa ilang pagkinabuhi nga dili gyud sila iya sa Dios. Nakuha na to? Munang giingnan si Titus, badungan ni sila. Titus 1:16. Kinsa ka ni sila ug unsa ka ni sila? Ang Titus mga igsoon or Tito 1:16 mga igsoon. Nagsulti diha, kinsa ni sila? Nana dire? Na. Miangkon sila nga Kristohanon. Nakaila sa Dios. Apan ang ilang binuhatan, wala nag-prove sa ilang giangkon. Oh. Ayaw na tong kalimti na silang mga taga-Krita. Ikaw na pod. Nag-angkon na ta, nga Kristohano na ta. Siguruon gyud nato ngang atong pagkinabuhi, mga igsuon, palpak man ta, kanunay, panagsa, or wa na kay palpak, siguruon nato. Siguroon nato mga igsuon nga mo prove sa imong gi-claim nga Kristohanon ka. Tanaw ra gud ni. Mingon sila. Nakaila sila sa Dios. Apan ang ilang mga pagkinabuhi, mga buhat, wala magmatuod ni ini. Kung balikan nato si Peter, niyon sa si Peter, paningkamote nga mapamatud-an ninyo ang inyong pagkapinili. Kay og di na nato mabuhat kare tanawa re. Niangkon sila nga sila Christian. Nag-ila sa Dios, apan ang ilang buhat wala nagmatuod ni ini. Unsa man di ay ilang mga buhat, mga talamayon, masupilon. Og dili makabuhat sa maayo. Sakto ba? Unsa ilang mga buhat? Mga talamayon sila, masupilon og dili makabuhat og maayo. Mag-una kog pakigsulti sa mga anak. Kumusta man ta, masinungtanon ta sa tuwa mga balay? Naarabay mga gracias Ginoo, kamaong manultis pulong sa Dios. Lami kayong mamadlong, kinahanglan mga igsuong. Onya, ang hugasan sa inyong balay. Wa ta nahimong masupilon? Na may mga inguna-ana nga kuan ba? Pinaisog. No? Na mga pinaisog kanunay pero sa ato daig pong kaugalingon, kumusta man pod? Na? Talamayon sila. Moingon gani kag talamayon, kanang kuan ra man na siya, pero kuan mo na siya. Gitamay. Gitamay. Tungod kay ang iyang mga buhat, wa na mao. Okay? Wa na mao. Oh. Mga batanon gyapon, unya ra ning mga ginikanan. Kung naatay mga lakaw, nananghid ta? Bisag chat ra ba? Chat. Text. Masupilon. Supil na. Talamayon masupilon, dili makabuhat og maayo. So daghan unya, sa diha mga igsuon nga usa ka Kristohanon, mapakya siya sa pagpamatuod sa iyang pagka-Kristohanon. Unsa na may tawag niya? Tig Mateo 15, 8 hangtod sa 9. Mao ni ang itawag sa Kristohanon mga igsuon.
nga talamayon. Mateo 15, 8 hangtod sa 9. Kini mga tawhana, nagpasidungog kanako kasi nagsulti ano yung Ginoo. Pinaagi sa mga pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Sunod, verse 8. Walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako. Na. Munang niingon gyud si Pedro, paningkamuting kapamatud-an ninyo. Kay way kapuslanan ng inyong pag-anhe-anhe, di ba? Walay kapuslanan ng ilang pagsimba kanako. Kay ang ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios. Ang mga sugo nga hinimo lamang sa mga tao. Tangtang na to tanan. Amen. Kristohano na ka. Mga tuo katutanan. Kay kung naa pagani na nimo, walay kapuslanan ang imong pagsimba sa Dios. Dili si pastor nagsulti ang pulong sa Ginoo. Kinagrabihan. So, pag mupakyas na ganita sa atong pagpamatuod nga Kristohanon ta, dinhi na ta mahagbong. Mahimo na tang tig pakaron ingnon. Onya, ang imong pagka-Diyos nun, pagka-mahigugmaon, pagka-dasig sa pagpangalagad sa Diyos, ang imong kalipay diha sa Ginoo, ang imong paghigugma diha sa Ginoo, kining tanan, imbis nga magtubo, madugangan, mugkunhod ni, og mapulihan pagani. Unsay mapuli? Garbo, mga kasuko, daghan mga igsoon. Maunay paingnan pagbupakyas ta sa atong pagpaningkamot nga mapamatud-an nga kita magtotoo sa Ginoo. Karon nga kagabihon, hopefully masabtan nato tin-aw kaayo ang panawagan sa Dios sa 2 Peter chapter 1 verse 15 nag-ingon. Verse 10. Paningkamuting kapamatud-an ninyo ang inyong pagkapinili. Ayaw na magdepende ni pastor. Malay mo, bukas makalawa, si pastor, nahagba na po. Ayaw magdepende sa inyong kinsa diha. Ang inyong paningkamutan, inyong kaugalingong relasyon diha sa Ginoo. Arong dili ta mapakyas. Kay kung makit-an pagani ta sa gawas, no? Insulto ba na? Kamo mga bunyagin, ayaw mo. Di kunuhay mo simbag larawan, pero kusog mo habhab og magpista me. Oh. Natamay, natawa man ta to pamatud nga iyan na tas Ginoo. Klaro magdaan ng pista nga dili na iyas Ginoo. Ngano mang iyas Ginoo nang ang Biblia niyo ayaw pagubog-ubog, ikipista hubog tanan halos. Sa pailain. Ang laro ng dili iyas Ginoo kay inig abot sinukmagay, dinunggabay. Munang atong pamatud-an gyud sa unsang paagi kung nakasulat diri nga ayaw. Ang giingon ring buhata. Ana lang. Simple ra gyud. No? Simple ra gyud kay ito nga kuan. Pero naaraw niya panalangin na. Kay basta imong tahuron ang Ginoo. Pastor, unsao man ni? Kwaon man ring baboy ari pastor nya. Pista mo ni. Adto mo ni padong. Ay nga na ba? Nyawa gyud na dayon. Kay mahalin kag dili. Di na ko ibaligya. Kay ma-apel ko sa mahimo kong participants. Amen? Tanawa, sila ray gatinuk-anay. Sila ray galayog. Sila ray gaaway. Tanawa sa Facebook, sila ray gaaway. Kay Pit Senior, itsa-itsa. Nya ni comment atong uban. Sila ray gaawayanay. Gaaway ra sila. Sila ra nas pundok. Sila rang kauban ra pud sila. Sila ray ga. Kita maghilom na lang ta. Iwali ang pulong sa Ginoo. Og pamatud sa imong pagkinabuhi nga iya nagyud kas Ginoo. Amen? Matamayan man gyud ka. Ngano man? Christian, gaaso lagi. Gaaso.
Kristohanon pero bit-bit pag gagmayng impirno. Ha? Ningong nabag-o. Nabag-o gyud. Kay Fortune naman to, na Marlboro man, nabag-o gyud. Dapat mo pamatud-an. Oh, sa di pa ka Kristohanon, kinamalditahan ka. Karon. Napoy na usab buro gamay. Pastor, naagay gamay. Sa kinamaldituhan kas di pa Kristohanon, kagabi dito may sa Ulino family. Yung kugwa gyud ta nga Kristohanon, malamang. Apil ta didtos nga bungog ng libugan na kaya na, no? Kinakusugan kayo, inig-agi ni mo ditong tingog bukag apil, oy. Nya, for example, magdisco mo, mag-uyab, nya, makadungog pa dahil mong mag-istoryahanay nga. Lisuda na, eh. Ang ngayon, untaan na ipatukar na mga ingana ka nang nas mga Thai massage, pantulog wa. Amen? Nya di na madutlan. Ng mga tao, mga igsoon, di na madutlan. Naanas kalsada ng ingana, di na madutlag mga container van. Tagbuo na yung mga container van. Grabe, di kayo gahom. Ang problema na ay Kristohanon ato, wala na pamatod iba. Dili na lang ta mag-mention og pangalan. Maybe kung ikaw wala nagbuhat, na kay naobserbaran mga sakop natong nagbuhat ana. Pero ang conclusion sa mga tao palibot mo yung mga kuan man na sila, taawa. Mangil-mangil raman na. Amen? Munang paningkamutan na to, ang atong mapamatud-an na to, ang atong pagkaanak sa Diyos. Dili lang ka nagdala sa apelyido, ang kagawian sa amahan, manaliwat sad ka. Hinaot mga igsuon nga nasabtan natog ayo ang mga mensahe karong gabihon na. Kanya-kanya tani, mag-iyahay tani paningkamot. Uban sa tabang sa grasya sa Dios. Mapamatud-an nato ang atong pagkaanak o pagkapinili diha sa Ginoo. Amen. Sige, katapusan na lang. Itapik ni si Montapad, nasabtan na ginimo tanan. Manindog ta mga igsoon. Manindog ta. Ang gihangyo ang tanan sa pagduko sa itong mga ulo. Itong ipiyong ang atong mga mata. Langit nun og makagagahom namo nga amahan, pasaylo ami o Dios sa makadaghang panahon. Nahimo kaming kapandulan, wala namo kapamatud-i nga imuha kaming mga anak. But karon nga kagabion ang imong pagdasig, pagpahinumdom, pagtudlo, pagbadlong pagsaway, tulid kayo og tin-aw kayo namo nga nadawat Ginoo. Tabangi kami, Lord, nga dili lamang kami may sama sa mga katauhan didto sa Krita. Nga giingon nga nag-angkon sila nga nakailan nimo. Apan ang ilang batasan, mga binuhatan, wala nahimong ebidensya sa ilang pagka-tinawag. Tabangi mi, Lord. Tabangi mi Ginoo. Sa among mga kagulanan, mga pagpangahagba Ginoo. Salamat. Ikaw ang Diyos mag-aagak ka namo kanunay. Makalahutay kaming magpadayon pag matuod na imo kaming mga tinawag o Lord. Dalaygon ka o Diyos sa walay katapusan. We pray nga kaming tanan nga niya karon ug ang mga katawhan nga nasa layong dapit nga naabot pinaagi sa social media, makasabot mi og ayo nga dili sa among kaugalingon kun dili
kun unsay gisulti sa imong mga pulong o Dios. Among may kinabuhi og mapamatud-an namo nga kami imong mga anak o Dios. Salamat kayo Lord nga makinaunsa man ang kinabuhi sa gihapon kami ug ang among mga pamilya. Magapadayon sa among mga lakang uban ng imong grasya nga magsunod kanimo, mag-alagad kanimo, magasimba kanimo Lord. Magahalad kanunay mga pagdaig, magaawit kanunay. Hallelujah. Atong awiton mga igsoon kining awit pagsidlak sa adlaw hangtod pagsalop. Ang gipasabot niya na sukad sa atong pagkahimugso nga nakailata diha sa Ginoo og hangtod sa padung nata mata.